Kung sa mga miaging simana, nagmingaw ang mga tindahan ug pabuto sa may South Road Properties karon gidagsa na kini sa mga mamalitay. Anang report ni Luan Mirondina. Bisan sa naglagiti nga kainit sa adlaw, padayon ang pagdagsa sa mga mamalitay o pabuto sa may SRP. Kabahin na sa tradisyon sa Banang Belarmino ang paggamit og pabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig. Alang kang Edna, usa kini sa mga pamaagi sa pagbugaw sa unsamang mga dimalas. Apan aron makasiguro nga malikay sa disgrasya, inay firecrackers ang iyang paliton, migahin siya og dakong kantidad alang sa pagpamalit og fireworks. O natay grasyang nabot budgetan wala di sa dato. Pag sa dato galingon na may grasya di ato sang kanon gaton ang mayong tuig. Bisan ang mga langyaw nga taud-taud nang nagpuyo dinhi sa Pilipinas daw sa naimpluwensya na usab sa naasoing tradisyon. Sama na lang niining usa ka American national nga naabta namong puliki usab sa pagpamalit og mga pabuto. Because they're fun people. So you believe it all 7 days or 8 days? Yeah, if you're safe. Ang mga manindahay sa pabuto mibutyag nga sukad niadtong Pitsa 24 na arang-arang na ang ilang halin. Arang-arang ron ma'am. Bisag nit ang pabuto pero arang-arang lagi po nang agi. Bukas ang mga tindahan sa pabuto sa may SRP hangtod alas 12 karong gabi. Taliwa sa subsub nga kampanya batok sa pagdili sa paggamit og mga pabuto, ubay-ubay gihapon kanato ang naglisod pagbiya sa naasoing tradisyon. Pahimangno lang sa mga otoridad nga kita magmatngon aron sugato nato ang bagong tuig nga kompleto ang ato mga kamot. Luan Mirondina, Balitang Basta.